Sa ngalan ng samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Mga igsoon, niya nata sa ikakawhaag upat nga Domingo sulod sa tuig. Nya padayon natong yampo nga ang katawhan maminaw magpatalinghog sa atong ebanghelyo nga gitudlo ni Kristo ug moila kaniya isip atong tinuod nga hari ug giya sa kinabuhi. Aron makabot nato ang tinuod nga kahusay ug kalinaw labi na gyud sa mga nanagubat karon nga mga leaders sa atong kalibutan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi aning pagpamalit og mga slots hatagan unta sa tinuod nga panalipod og sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom og paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios nga makagagahom among magbubuhat ug mag-aaga, himua nga mag-alagad kami kanimo sa tibuok namong kasing-kasing ug nga makadangat kami sa imong pasaylo dinhi sa among kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Gitudluan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti, aron mahibalo akong mudasig ni adtong gikapuyan. Matagbuntag, gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan, ug wala ako musupil ni mubiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod ni adtong buot muhampak kanako, ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingyo ang akong naong sa nagbugal-bugal og nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios, busa wala ako maunsa, ug gitaon ko ang akong naong ingon sa batong bantilis, ug nasayod ako nga dili gayud ako maulawan. Ang mulaban sa akong katungod, ania sa akong duol. Kinsay makig-away kanako? Magdungan kita pag-adto sa hukmanan. Kinsay akong kaaway? Paduula siya kanako. Mitabang kanako ang Ginoong Dios. Kinsay mo ingon nga sad-an ako? Mga dunot silang tanan sama sa bisti ug kutkuton sa tangkog. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Maglakaw ako sa tubangan sa Ginoo, sa yuta sa mga buhi. Maglakaw ako sa tubangan sa Ginoo, sa yuta sa mga buhi. Gihigugma ko ang Ginoo, tungod kay namati siya sa tingog sa akong pangalia. Tungod kay gipabong niya ang iyang dalunggan kanako. Sa adlaw nga ako nagsangpit, ang mga bugko sa kamatayon nagalipot kanako. Ang mga litag sa kahiladman nagagunit kanako. Nahulog ako sa kaguol o kasakit, og misangpit ako sa ngalan sa Ginoo. O Ginoo, luwasa ang akong kinabuhi.
Mahigugmaon ang Ginoo ug matarong. Oo, ang atong Dios maluluyon. Ang Ginoo nagabantay sa mga gagmay. Napukan ako ug iya ko nga gitubos. Kay giluwas niya ang akong kalag sa kamatayon. Ang akong mga mata sa mga luha, ang akong mga tiil giluwas sa paghisog kamot. Maglakaw ako atubangan sa Ginoo, sa yuta sa mga buhi. Maglakaw ako sa tubangan sa Ginoo, sa yuta sa mga buhi. Pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Mga igsuon, unsay kapuslanan kun ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan wala siya'y mga maayong buhat? Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayon. Pananglit may mga kaigsuonan nga nagkinahanglan og biste ug walay igong pagkaon. Magpulos ba ang inyong pag-ingon kanila? Panalanginan unta kamo sa Dios. Pagsinina kamo og kaog maayo. Kun dili ninyo sila hatagan sa ilang gikinahanglan, ingon niini ang pagtuo, patay kini kundili ubanan sa buhat. Apan adunay moingon, ikaw may pagtuo ug ako may mga buhat. Ang ikatubag ko mao kini, pakita ako sa imong pagtuo nga walay buhat, ug pakit-on ko ikaw sa akong pagtuo, pinaagi sa akong mga buhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus ug ang iyang mga tinun-an miadto sa mga balangay sa Cesarea Filipo
Og samtang naglakaw sila, iyang gipangutana ang iyang mga tinun-an, kinsa man kuno ako sumala sa mga tao. Mitubag sila, ang uban miingon nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban usab miingon nga ikaw mao si Elias. Og miingon pagayod ang uban nga ikaw usa sa mga propeta. Apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako, nangutana si Jesus kanila. Og mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas. Unya, gidid-an sila ni Jesus sa pagpanugilon kang bisan kinsa bahin kaniya. Unya, gisuginlan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga mag-antos pag-ayo ang anak sa tao o isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo, ingon man sa kadagkuan sa mga pari o sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya, apan sa ikatulo ka adlaw, mabanhaw siya. Gisulti niya kini sa iyang mga tinun-an sa walay lipod-lipod. Tungod niini, gipahilayo siya ni Pedro sa uban o gibadlong. Apan miliso si Jesus og mitan-aw sa iyang mga tinun-an, unya gibadlong niya si Pedro sa pag-ingon, pahawa Satanas, ang imong huna-huna sa tao, dili sa Dios. Unya gitawag ni Jesus ang katawhan og ang iyang mga tinun-an og miingon siya kanila, kun buot ang usa ka tawo mahimo nga akong tinun-an, kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasano niya ang iyang krus ug mosunod siya kanako. Kay ang buot muluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi alang kanako ug sa maayong balita, dili mawad-an niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kinsay tag-iya sa atong kinabuhi. Kinsay naghatag natog kinabuhi. Unsaon pagpataas ang atong kinabuhi. Wa na kay bao. Kanarong na naggubat nga mga nasod, mutaas pa ng ilang kinabuhi o mubo? Mubo, igo kag usa ka bala, patay ka. Kanang ingon nila sa mga scientists nga ni anatay global warming, climate change, mutaas pang kinabuhi na to ani. Nga anytime mukalitlag tsunami, mukalitlag linog, mukalitlag bagyo nga porting kusuga, lunop nga porting dagkuas uwan, mulandslide lag kalit, tibuok barangay, tabunan sa landslide, flash floods. Saban, mutaas pang kinabuhi na to ani. Punan pa aning kamatay, sud ning mga sakit, kadtong niagi COVID-19, ni apagiroy gapadayon nga mga epidemics, hasta gani karon dengue, patio ng mga dagkong taos, dengue. Buhi pa tani, mutaas pa tong kinabuhi. Punan pa aning drogas, siging suyop na ronsad, sige na sang tulis, sige na sang pinatyanay, nibalik na sa nini ang kuyaw na kay maglakaw-lakaw kasdan, kuyaw na kay kas imong balay kay sakon lang ka, di lang kuhaon imong kwarta, patyon pagyog ka, mutaas pang atong kinabuhi ani.
Hoy, punan pa aning siging ilog, aning kwarta, away, ato mga politicians, hasta din simbahan, away, linibakay, way hunong away, musangko pagyus pinatyanay, mutaas pang kinabuhi na to, ane? O nganong nahitabo maning tanan? Nganong niya na maning tanan nga makapakutlo sa atong kinabuhi anytime? Tungod kay wa nata magsunod ni Kristo, wa nata magsunod sa Ginoo nga maoy tag-iya o tuburan sa kinabuhi. Unsa may itong gibuhat? Ato nang giangkon ang atong kinabuhi nga ato nisugod na ta pag-ingon ako ning kinabuhi. Nya matud pa ni Kristo, kinsa tong maningkamot pagluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an niini. Ana, nganong nag-away man ang mga leader sa nasod, apil na dinis atong nasod, nganong may hunong away, tungod kay sige silag siguro ay pagpreserbar sa ilang kinabuhi o sa kinabuhi sa ilang kunuhay mga kaliwatan, sumusunod nga kaliwatan. Mo nang di gyud kumubiya aning akong gahom o kining akong kwarta kay para ni sa akong kaliwatan, sa akong kapartido, sa akong mga minahal. Unya ro magsige nag-away, magubat na, kanang imong kaliwat, wa na tingali ka, patay na sad ka. Kanang imong kaliwat, mulungtad pa ka nagdugay nga magpinatyanay naman na. Ay ba? Oh, ingon ani karon, hitabo sa tong nasod, siging away ato mga leaders, dagko kay kwarta ang gihisgutan, pero stuar gis ilang bakba, nambot lang, wa ba kana sila mga bulsa, wa kaabot diri sa mga tao karon nga porti nagyong lisura, nag-anam na kadaghan ang nagsiging linya dinis atong simbahan, ni minus ang kolekta, ni daghan ang nangayo. Di ra ba manimba? Ngano man, pangadto mo sa inyong barangay, pangayo mo dito, siya, di may kasiguro kayo pa din, dinhilang may naku, otro sa ni dinhi. Dito mo, ito dako-dako itong parokya dito, siya, singhagan lang dito. May ni dinhi pa din, bisa ginagmay, kasiguro kita. Hatag lang sa taon ta. Ana, ngano man na, kay ilhana na, pulso na nas katilingban nga naglisod, unsa may gibuhat sa atong mga leaders nga nagkupot aning atong binilyon nga mga kwarta sa nasod. Tuara, away ra sila. Tanaw lang sa tanila. Dagko kay budget inig hearing sa ilang away-away. Milyon-milyon ang gasto anang ilang away-away. Pero ang diri kitang nagtanaw, kitang nagsigig buhis, wa intaw gikaon ang kasagaran. Mao na ingos Kristo, mawad-an gyud mo basta di mo mosunod nako. Nakaron unsaon man pagsunod ang Ginoo? Diri sa unang pagbasa matud pa ni propeta Isaías, isip propeta nga nagsunod sa Ginoo, nahimo siyang kalipay sa katawhan. Nganong nahimo man siyang kalipay? Kay matud pa niya sa tuyang gisulti, ito lang ganing basahon kay bugo-bugo ra ba ko aning Ebanghelyo gospel scripture. Ningon siya diri, gitudluan ako sa Ginoo sa angay kong isulti aron mahibalo akong mudasig ni adtong gikapuyan. Daghana kay rong gikapoy, no? Nya unsaon man pagkuan, matagbuntag gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. So ang makapadasig deron sa mga tao nga gikapuyan kanang maminaw sa itudlo sa Ginoo kada adlaw. Mabitan naman yung ang kalan-o namo sa matag adlaw, dili ra na kalan-o nato nga kana iduom sa baba, hastasad ang pulong nga mugiya nato matag adlaw. O kung sa may resulta niya nga nagsigig paminaw matag adlaw sa pulong sa Ginoo, niingon dayon diri ay giablihan sa Ginoo ang akong salabutan ug wala ako mosupil ni mobiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod niadtong buot mohampak kanako
ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot, wala ko ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Pasabot di ay ang nindot gid ay nga makaluwas ug kinaiya nga makadasig kanang kamaunatang muantos alang sa atong isigkatawo nga wa gyoy reklamo. No na siya. Sige lingay imong tupad. Ing na saad nako sugod karon antoson tika. Ing na. Di ba? Ing na ba? Mga asawa, ayaw na mo pagsigig yaw-yaw sa inyong bana, antosa, hilom lang, kanang inyong bana, mugaan dayo na. Gikapoy naman nagpaminaw sa inyong yaw-yaw tingali, mugaan dayo na ang ilang bation, di ba? Oh, di ba? Ana. Kamo sa mga bana, siging inom, siging sugal, mamabay, pagyud usahay, ihunong na ninyo, antusa, kalimti na, antusa, nga di na kamubuhat ana. Tanawa, di ba, imong asawa, mugaan din ang iyang bation, no? Magsige na nagkanta-kanta o, give thanks to with a grateful heart. Ana na. Oh, pero karon sige pa ka nang imong bisyo kay tagbawon gani akong kaugalingon, ako ning katungod, ako ning kalipay. Ang imong asawa kusmod kay ignaong, ang imong mga anak luspad sa kaignaong. Ana, mag-inantosay ta. Nya ang ato yung unang antos ayaw gyud higugmaan ng kwarta. Ang hinungdan ron sa dagko kay kagubot sa atong kalibutan kana gyung kwarta. Nya tigumon gid natong kwarta kay haron kunos atong future. Ayaw moguba na sa atong kinabuhi ang kwarta basta imo na nang tigumon. Kanus ama na makahatag og kaayuhan sa kinabuhi, ipanghatag ang kwarta. Panghatag yun. Ang laki. Maunay gitawag og buhat sa pagtuo. Tanawa sila si San Francisco de Assisi nga perting nindutag pagtuo, sila si San Roque, Mother Teresa of Calcutta, sila San Agustin, San Ignatius of Loyola, Saint John Bosco, San Fernando el Rey, ug uban pang hapit tanan mga santos. Unsa may ilang gibuhat sa kwarta? Ilang gitigom, ilang panghatag. Ug unsa may ilang nahatag sa kalibutan? Kadaot, kasakit, dili, kalipay, kaluwasan, kabag-uhan, kalinaw, kahiusa. Tanawa ning na nag-ilog sa kwarta karon, nya naggamit sa ilang kwarta o gahom, naggubat, purti na daghanag patay. Tanawa ning atong nasod nga ato mga leader sa simbahan o sa gobyerno, siging ilog anang kwarta, way hunong atong lalis, gubat, aning bakba, gugubat o sahay pusil, kaning ato mga pinatyanay, inambusay, naalagyapon hangtod karon. Di ba? Ngilingay mong tupad. Ang di mo lingi, mamatay. Lingi ing na bisag unsay imong pangayoon, ako nang ihatag. Ing na ba, bisag unsay imong pangayoon, ako nang ihatag. Kanindot unta inana, no? Matod pa ni Santiago, St. James sa atong famous kay ni iyang letter chapter 2, James chapter 2, ningon diri, unsay kapuslanan kung ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan wala siya ay mga maayong buhat. Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayod. Ang pagtuo nga way buhat unsa man patay. Patay. Daghan kay dinhing nanimba dili mo buhat. Ug unsa may buhat sa pagtuo, una muantos ka para malipay imong isig katao. Ikaduha, muhigugma ka sa imong isig katao. Nya bunga sa gugma, mutabang ka, manghatag ka sa imong isig katao. Kita dinhi naningkamot kita nga kanang tanang kwarta nga inyong ihatag
ato ginang ipaambit sa panginahanglan sa simbahan. Dili maingon ani ang atong simbahan karon diha sa grounds, dinhi sa atong building, atong kumbento, kanang atong gipanghimo ngadto sa mga kapilya, tukod tag mga balay sa atong mga way balay, klaro atong mga kaigsuonan, mutukod pagitag padayon, nakatabang patangadto sa laing mga parokya sa atong archdiocese, kanalang Kapilinya di Fatima, nindot na kay na minilyon ang atong gipang-share ngadto nila og dili na maingon ana kung ang inyong leader dinhi hangol pagkwarta. Kay kung isuod ko na sa akong bulsa, mga dool-dool na magina 300 million ang atong nadawat dinhi tanan, og isuod ko na sa akong bulsa, kuwang kay na. Kuwang. Di na kapuno sa akong bulsa kung ako ginang isuod. Bisan pag moabot nag 300 billion, di na kapuno sa akong bulsa. Pero ako manggisiradan akong bulsa, ako sang gisiradan ang akong gugmas kwarta, nahitabo yun, no? Muna mag-ampo ta ng ato mga leaders sa gobyerno o sa simbahan, tibuok kalibutan, di na unta mahigugmas kwarta, mahigugma unta sa panginahanglan sa atong katilingban, sa panginahanglan sa atong katawhan. Dili unta nila punon ang ilang bulsa, makahinomdom unta sila nga kanang ilang bulsa busluto na, di na masudlag kwarta, muagi ra ng kwarta diha, di gid na mapuno. Sudlan unta nila og gugma ang ilang kasing-kasing ug ang ilang bulsa aron manggawas na ng kwarta og muhatag og kaayuhan sa katilingban. Nya ang tanang tao makaingon dayon, maglakaw ako sa atubangan sa Ginoo sa yuta sa mga buhi. No? Karon dinis ato makalakaw-lakaw pa mo ana magabi, makalakaw-lakaw mo giyano, magpanglingi na sad ka. Niagi man tag pipila ka tuig nga maglakaw-lakaw ta nga di na kay ta mahadlok ang mga taxi drivers mo drive magabi, di na kay mahadlok sa tulis. Usahay gani ang mga batanon sige anag cellphone, anhas sakyanan, anhas daan, okay ra kaayo. Pero niagi sa tag panahon nga mag-ana kag cellphones daan, kaliton lang kag labni og reklamo kagamay patio dayon ka. Nya nisugod na sagbalik karon. Di na ta kalakaw sa atong katilingban sa yuta sa mga buhi kay hadlok data basig patyon ta. Tungod ni sa gugmas kwarta, tungod ni kay wa na ta maminaw sa Ginoo. Matud pas Ginoo ni Kristo sa atong ebanghelyo, kun mosunod mo nako, kalimti imong kaugalingon. Pasana ang imong cross og sunod nako. Unsaon pagsunod ang Ginoo? Panghatag, panghatag, panghatag. Salamat sa nanghatag ang atong halin sa atong slots. Ang SBF DAG niabot na og 38,431 slots ang atong halin, na apay 21,569 slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Naasad ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. Nakadawat na sa tag 231 ka 16 slot challenge. Atong pakpakan ang namalit sa atong SBF DAG. Kining inyong pagpalit og slot, nakahatag ni ninyo og practice sa pagtuo, mabuhi mong tanan. Ang ato sang special slot nga Christ Transforming Union with Mama Mary or CTU-MM para nis atong pagpanghatag og bugas ngadto niya sa atong mga kaigsuonan nga mga around 3,000 ka families karong Oktubre. Og sa pagbuhat natog mga balay, siguro mga 61 ka balay atong buhaton sugod sa buwan sa Nobyembre. Ang atong CTU-MM nakahali na ta og 7,117 ka slots, naapay 62,883 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Paspasilang ninyo palit, makakita gyud mo og nindot nga resulta. Nya naasad ni siya 61 slot challenge nga tag 6,100,
nakadawat na sa tag 38 ka 61 slot challenge. Oh, pakpak na sad. CTO MM. Mga igsoon, mangampo ta ng atong katawhan, labi na atong mga leaders, musunod na gid sa Ginoo. Way laing solusyon aron munindot ang kalibutan, mutaas ang atong kinabuhi nga malipayon og malinaon kini ragyong pagsunod ni Kristo. Maghigugmaay ta sa Kristohanong paghigugmaay og maginantusay ta sa Dios non nga pag-antos. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, walay kinutuban ang gugma ug kaluoy sa Dios alang kanatong tanan. Busa malaumon kitang mudangop kaniya sa atong pag-ingon, Amahan, kaluy-i kami. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang simbahan padayong magwali sa kang Kristong Ebanghelyo sa gugma og mahinangpong mudawat sa tanan nga mudangop kaniya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga mirisgo sa ilang kinabuhi tungod og alang sa Ebanghelyo mapailubon, maisugon ug malaumong musagubang sa mga insulto ug mga pag-antos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga makasasalang istruktura sa inhustisya malaglag aron ang tanang katawhan magpuyo diha sa kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton ug nanag-antos, mga gigutom ug walay puloy-anan, mahupay pinaagi sa ilang pagkasayod sa dakong gugma sa Dios alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi ug mga kahigalaan nga mitaliwan, pinatikan sa pagtuo, makadangat na sa langit nung gingharian sa tunhayng kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Maluluyon og mahigugmaong Amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagpaubos. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, patalinghogi ang mga pagampo sa imong katawhan ug dawata ang among mga halad, ang among tagsa-tagsa nga pagsimba dinhi magdala unta og kaluwasan alang sa tanan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala, ug diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksa niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkaya balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit, ug busa ang mga anghel sa kalangitan nagadaig sa imong himaya ug nagduyog sa tanan mong mga santos diha sa ilang wayhunong nga awit sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon, ug katong nabiktima sa mga gubat ug kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amen.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, ang Eukaristiya nga imong gihatag kanamo mag-agak unta sa among mga hunahuna ug mga buhat. Ang imong espiritu magtultol unta kanamo diha sa dalan nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod ta. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diosnon nga panalipod. Nya mahitabo ra ni ma-secure ang atong kinabuhi basta magsunod gid ta sa Ginoo. So atong pasalamatan ang nialagad nato karon ang atong mga pimag, atong Eucharistic lay ministers o ang atong mga lectors, salmista, atong mga sacristans, usherates, love offering assistants, atong choir, ang San Vicente Choir o ang atong mga mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Wilfredo o Mrs. Maria Bohol and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kaayo. Nya, mao na to, padayon na gyud ang pagpalit og slots na apay 21,569 ka slots sa atong SBF DAG, 500 pesos per slot. Nya naa ni 16 slot challenge nga tag 8,000. Ang atong CTUMM na apay 62,883 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Isag kada semana palit lang mo ani, okay na gyud kaayo. Unya nasa ni siya 61 slot challenge nga tag 6,100 per challenge. Ang ato sang YouTube channel, padayon mo sa pagsuporta ni ini aron sa ta maka-income, view, like, share every day. Ingna inyong pamilya nga kada adlaw inyo nang buhaton. Sa month of July nakadawatag 148,000 gikan sa YouTube. Sa month of August wala pa nato madawat, month end pa siguro. Karon month of September ato lang yung daghanon og follow niya. Ang timailhan nga ato ni siyang YouTube channel mao ang atong subscriber. 202,000 ang atong subscriber, mao nay tan-awa niya. Ang ato sang official Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Paris Liloan. Ayaw mo anang Padresiano, Fadersiano, kay nga naman di na official. Gigamit na ang uban ana, gigamit in town sa mga scammers. Iampo lang sana nato sila nga mabuutan na unta. Unya ang ato sad nga pagsiguro na official nato nga mga information sama ng official account number, GCash number, official contact persons and official contact numbers. Tan-awa gid ninyo sa atong online mass, inigkanta sa offertory song o sa final song. I-flash nato diha ang atong mga official information sa atong parokya. Kana gisundan ninyo mga igsoon kay gipahimusla na rabatag maayo sa mga pipila ka mga scammers. Unya ang ato sa mga children, padayon na sila pagdala dinhi. I-congratulate sila, inigkada nila simba aron madasig. Karon manindog na tang tanan. Ug ato na sang isinggit sa makusog ang atong motto sa pagsimba. Ready? Go! The best place to visit is the church, and the best activity to participate is the Holy Eucharist. Masipang pakpak sa Ginoo, sa mahal nga Birhen Maria, o ni San Vicente Ferrer. Ang Ginoo manaak kaninyo, manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma
kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.